Hi guys, ako na pud ni si Ruby Probinsyana. Maayong buntag guys. Nya karon guys, nanawag akong tatay gahapon. Kay iyali kong tudluan nga magprank-prank. Ya, di ba ko kahibaw ang mga prank-prank guys. So, akong suwayan po niya akong ati Lodi Risa o maprank manina ko guys. Kay ako di ko kahibaw ang mga prank-prank guys. Kay ako biktima ko sila mga prank. Ya, mao lagi na yung akong tatay. Nga ako nung biktima ho lagi ko na akong ati Flor de Lisa ug buto lagi pud guys nya tanaw lang gani sa iyang kuan kay akong tawgan ron. So guys, akong tawgan ang akong ati Flor de Lisa ron ug amo ba jud ni siyang mabiktima. Kay nagring na guys, ulbaan ako. Hello te. Hello te. Tata ni te. Ano? Wala kay number ni Ate Esther? Wala lagi. Nawag ko akong Ate Esther. Ay? Ipatabang ko. Kaya naman. Magabi raman ni sakit akong tidyante. Magpadala lagi ako sa ospital. Nga? Wala lagi may kwarta magpatabang ako ni Ja. Atong tatay pangaylo kay tora kang kwatang tatay. Si mas nanay kay padumang kurus nanay dito kuan. Na Ate Esther. Ang pilong iwito sa 20,000, iwalang gibayad wala kanimo kwarta sa gamay dari. Ay pangbayad sa utang gangya ta pagka 5,000 papilang utang. Atong nanay pangwa. Na Esther gali dito nagilak na ti. Sakit juga ang tidyante gabi pa ni. Kita tayo mag-ulit sa kwarta? Ah, pwede ko mga dong tatay te? Ato ka tao to, sulit ito. Kata may inailag ang kwarta. Nagkali Mga inatag itang ipon man. Mamay lugod. dugay na magunisig sakit eh katong magsibit ako baat-baat bitaw andun karon sakit gihapon. Sakit na. Patulagi ako sa mo sa dagang tuldo. Isakto lang 20,000 na may ang tuldo ko sa YouTube ha mga ikuha tanan. Baw na unsa ni mamatay na magkakot eh. Ya, mabuang. Dugay ra mo gudi ang Ako gihakot. ginoo diya. Gihakatukutan magwinahang tidyante. Nas inday ti oh. Man, lagi ka nang may... Ato na na, baka maris nanay. Ang number din nanay, di mo matawagan. Naalagis na nay padung kuno dito sa kuan nya. Wa man say number ni Ate Esther. Nanawag po ko, nag-text po kong Julie, wa po yung number niya Ate Esther. Ako sa teacher, kaya ang number nanay, di naman mo akong ipang-iisan man. Asa ka Tapos kumama ako ito ko'y kakonda nita, kaya kang pildo, igo na dun nagi. Buwan. asa ka kumanghuwa mo dun tira na madun sa kita Asa nila. naging tatay? Nakatong tatay. Isa may matawgan dito sa puti di. Pinati ay, siri. Tagay sa kong number TV nga makakontak eh. Ato des burong. Nagulayan na siri. Wa mas diri mag-online. Unay mang good. Kaya Yung nati kay tabangi ko ti. kaya ko nagpatik up balik ko sa online. Ang parang napunta nagkaroon naman yan ko na ado. Nana kay number ti? Kaya naitak ako. Ti. Kaya sa naitak ako number. Hi ate. Te. Ah, It's a prank. Ano yung ate? Salamat ka Juti ha. Te. ako number gali. Salamat ka Juti kay mutabang jud di gyud ka nahatig magkasakit ko. Ewan nga na. Iba nga yung nakarang paper may sinil. Na, may timili masuldo ti. Kay Oo, may si tatay, ako dyan na mabli. Di, na problema. Kapil nag-utang naman na to, dahil ako utang
Majugali kay nakatabang pagkati. Ha? Majugali kay tabang ka. Di kay si tatay sige magpanawag nang ipaprank lagi ko na kanahon ja. Di ba ko kay baw mag prank gud kay mahadlok man ko mamutbot ja. Si tatay lagi, ha? Kami nang prank ka na mo tanaw. Lagi niya mo tong yung sa iprank li ko na kuno ka. Ja ka ko biya nagganiha pa mi nagsabot ni sakit ang iprank lagi niya mo na lang tayong na prank ja. Salamat ka jote. Wala man. Suwangin lang itong hilak-hilak. Hello, te. Maramo dyan kayo na biktima dyan ka na, te. Na, saan ko sa kita nga. Tumutadang mga dukuni mo. Lagi niya. Salamat dyan ka, Joti, ha, kay... Kuha, nakaisihan, nataranta na ko. Salamat dyan... Nasaan ako dyan mo. Salamat dyan, te. Salamat dyan ka, Joti, ha, kay... Mutabang dyan ka na, te. Huwag ka nang simbakong kasakit na dyan ko. Mutabang dyan ka na, te. Para mag... Sakto na gadot, ang patay nga na, 11, sa ditong gansan, 4, para sa dang, kay kwalo sa dalag. Ujiti naman. Wala lagi ako po, te. Problema lagi po ko karunti, kay... Huwag ka nang kaning cellphone ni Nicole, mamali gamiton ha mag-vlog. Nya, mag-klase na si Jadi na po ko makapag-vlog-vlog po. Nya, Pagitas pa, kuhaan ngay, kanang ngay. daghan na no po ko nag-subscribe na ho. Bisag, kuan pa ko, marag upat pa ko ka simana. Nya, kamusta mo mo diha? Kamusta mo mo diha, te? Okay raman, kanang ngay. Kanikamot nga, kwanta, kanang ngay, makapasasa, kay madula nga ngay magutumo pa. Mo lagi si Gigi nakapasar na si Mami Su, man lang ning kamot lagi pug ko nga kuan. Basta makahat na ka, makaipon na tara na, mga nakakansya. No lagi nga salamat sa kajuti kay kuan. Naghadlok ba jamiti kay di ka na mo ma-prank lagi kay imo ba pa kong gi-prank sa una. Ito prank, tinuto, okay ko, wala ba tumarikod, kaya... Oh, tinuod dito. Hala, luya ati. Sige, matulong nila po na dito prank, kaya prank, patuyak-los na. Salamat sa kajuti. Kaya. Salamat juti. I love you ti. I love you ti kanang salamat juti kay ikaw di ang ang ate nga sukad-sukad dito sa Manila pa na kamo ni siya akong ate nga sige na ko siya kanang diri na ho na pirmi kanang tabangan ko ni diyan nya kana laging bugay lagi ko sa una pero nagkauban po diyan ang ate sa dugay kay mi nagtrabaho sa Laguna sa Science Park lagi mo na akong ate nga pinangga kay ko ani ang ate nya salamat jud ka ajuti kay hantud karon bisag minjit na ko bisag manawag ko nimo naagi hapon ka tawang na ti salamat ti. Sige bye bye ti. I love you bye bye. Mao to guys nabiktima dyan ang ate kanang ang tatay lagi nga susuguon lagi ko nga mambiktima ko so nabiktima jud si nanako jud karon jud siyang ate sorry jud kay ate kay nabiktima ka na ate nga kanang kuan. Pero sa una kani guys mutuo ma jud siya guys kay ako sakiton jud kanang tijan kanang magsikog ba at sa tijan ba kay sakiton jud kanang kuto-kuto kanang taas kay herpy ana acidic ba nya manang makainom ko mga soft drinks na musakit jud akong kuto-kuto nya. Hi day ko sa mga subscriber na ako guys ug sa mga tanan nga nagsubaybay sa akong mga vlog. Karon guys na ako'y bag-ong amiga kanang si Lia kanang Dismas always jud na siyang magtanaw sa akong vlog guys. Salamat nimo ma'am. Kanang sana sige hapon magsuporta na ako ma'am kay kanang laging magsige mo comment sa akong vlog. Nya salamat kay inyo ma'am. Cecilia L Vlog from Canada. Kanang ihang kuan Cecilia L Vlog na siya from Canada na siya. Kanang hi nimo ma'am. Salamat sa sige jud nimo tan-aw. Nya sige comment sa akong mga video ay akong vlog. Milyonaryang Pobre di ay. Salamat pud nimo kanang Milyonaryang Pobre pa-subscribe po ana niya guys. Aidas Vlog. Hi kanang Aidas Vlog pa-subscribe pod. Girly sana nak Baumbong. Girly Baumbog. Salamat pud nimo sa imong pagtanaw. Ginny Kopyu. Salamat. Kuan ni siya kanang naani siya sa Norway ang iyahang kuan ani niya channel kay Buhlana and Nerwi pa-subscribe po na niya si Ma'am Jeannie. O na siya
Bulana in Norway para subscribe ko ana niya guys. Yan, namatoy akong vlog karon nga na prank lagi na ko akong ate. So mangita pa pug laing number ka para ako mga igsuon akong suwayan pud og prank pa pud nako. Wala na tawagan na mo si Ate Esther. Dilo Nay. Nay. Na sa Ate Esther Nay? Te. Dilo te. Nanto ko istorya ni mo. Nanto ko istorya ni mo te mga adto kog tabang te. Mawa manong kumuingan ni mo te. Dilo te. Sige na magunig sakit ang te mga yung takog tabang ni mo te. Kay magpa-check up unta ko te kay sakit ang tiyan. Dugay na maguniti nya. Nanawag mo kung ate mo ni Kati nya. Namang kunus na naidias katipunan. Di ay tas nanay. Niman si ate nga ato ra bang kuno kung tatay manghuwam og kwarta kay na kung idahang kwarta sa tatay nya. Naman si nanay diha. Mga tagtamo 100. Ang ipahog ni nanay. Wala luoy lamang Kati. Ang tamang tulong ka na din. Nanay, ang sakit mo. Sakit lagi akong tiyan. Lagi sakit lagi akong kung dugay ra magudi ang sige sakit yang tiyan te. Ako ni, nanay. Oh nay. Ara sakit ka kado? Oh lagi ihatag sang ate Naybi kay mang may lulay ko ni janay. Ang regulari. Inayo ko na lagi pa 500 kay. Wala po ko yan din, niyo ko na ninda. Hi ate. Ate sala. Prank. Hallelujah ni mo te ay. Na prank ala salamat sa diti muhatag di ka na te ug magasakit ko te. Ganda. Na, salamat din muhatag din na prank ka na ako te. Salamat te. Ako lagi kang padadaan ng 500 kay. Ang pinakintip ako makakwarta. Hala, Kaya wag ko na nindaw. Kanang karong si ko na kay nagpatrabaho ko sa Michael. it's a prank manggod te. Luya ni mo te. Pagkaran ba? I-prank ka na te. Salamat jud guys te. Naumi mo. Salamat te ala. Butan jud ka jud ka tiwa pa jud ka nagbaguna te sa love you te. Kay inakinapon mo na mong putag-putag pasado. Ala salamat jud ka jud te kay ibaw na jud ka na nga. Ate, nasalamat na prank jud ka na ako isugo. Si tatay mang Hindi ka na padalan. Hindi na naman ka na padalan. ha? Naman, ang padako, be. Hoy, binuang ra manggod te. Ha? Ano magpada? Binuang na si tatay manggod gisugo kong tatay. Nga ipaprank ko no muna ang duha ni Ate Monica. Si Ate Monica na prank na ganiha. Nya adto lagi kuno kong tatay pabaylo og kwarta kay si tatay kuno daghang kwarta. Nya ko nga naman to na prank lagi na si tatay magsugo na iprank lagi mo na ho. Ay salamat te. Hindi mo di, Okay ra te. Salamat ko dami, kay. Wala ti luya ni mo te. Panahon na. Diyas na na yung gitor sa bahay ni Michael. Ala salamat te. Natuwa na magud nimo diha te.
Ah, di, sa kanang may bitan. Wa palagi po ko gaahon. Kanang mga sunod buwan. Nandiya, tanaw laman sa vlog, ding. Kay na prank ka. Salamat ka, Jote. Hey! Wala ko vlog! Ay, vlog na kuan jud ka, na prank jud ka na, te. Salamat, te. Kay muhatag din jud ka na, te. Bisag, nagkuan ako, Mga tagdo ko basta may kwarta. mahadlok lagi. Kaya sa kanang kwarta lagi, nga di mo ko na. Mahadlok lagi ko magprank-prank. Kaya si tatay lagi nagsugo. Kay mahadlok ba ko mamutbut nga ingana. Nya si tatay manggod nagsugo na ho nga ingana lagi i-prank kuno mo na ho. Kuan, ya salamat ka Jote. Ate. Wala na si ate na prank si ate. Salamat Jote ka Jote. Ya moto na biktima po na ako kung sa ka ate. Ya, sa mga wala pa diha naka-subscribe sa akong vlog, tanaw na mo kay daghan pa po kong i-prank. Napa ko ibang mga ate pero di sa ko mag-prank ron kay murag. Ate. Napa di sa ate? Te. May storya ka ha? Na-prank din ako sila. Nya mo na lagi akong tatay lagi nga gisugo ko nga kanang pa biktimahon lagi kuno akong mga igsuon. Ug unsa pud sila ka kuana ho kay mga lagi mahal lagi jud ko nila manang magpadaha sa ate og 500. So salamat jud kayo ate. Nya salamat din sa mga na-subscribe ug mga kuan. See you next vlog. I love you.